Tulog ka mga si Paul Torero ug usa ka konsehal sa Barangay Gunob. Parehong mi-execute og affidavit ug nagtumbok kang Kapitan Eleanor Fontanosa kamaoy mitugot nga mapalubong ang mga minatay sa Municipal Cemetery atol sa pandemic. Kini bisan kon dili na unta palubngan ang naasoing menteryo kay wa naay bakante. Ani ang report. Gipahibaw ni Mayor Jonard Ahong Chan nga gihan-ay na sa City Attorney's Office ang mga dokumento sa ipasakang kasong kriminal ug administratiba batok sa mga tao nga may kalambigitan sa pagpalubong sa Municipal Cemetery atol sa panahon sa pandemya. Natribukar ang gikatahong pagdawat ug mga dinaliang paglubong sa Municipal Cemetery sa nakalabayng mga buwan human pipila sa mga kabanay sa mga minatay ang mipadangat sa ilang reklamo ngadto sa mayor sa taas nga singil sa pagpalubong. Ang CIDG mo'y ni-file ani in criminal sa criminal side unya kita pod sa ato ang habig mo file pod ta sa administrative. Sa affidavit sa tulo ka mga nagpailang caretaker o si Paul Torero sa Municipal Cemetery ug ni Barangay Konsehal Zotico Soronio, pareho nilang gitumbok si Kapitan Eleanor Fontanosa nga mo'y mihatag kanila og pagtugot. Sa affidavit ni Konsehal Soronio, gibutyag niini nga dihang nagsugod pa lang ang COVID mo average og tag 3,000 pesos ang ilang ginansya. Ang 500 ngadto sa 1,000 ka pesos adto kang Kapitan Fontanosa samtang ang 2,000 pesos bahin-bahinon sa mga sepulturero. Apan dihang nagsaka na ang mga kaso sa COVID, gikatahong mimando ang kapitan nga pasakaan ang singil sa lubong ngadto sa 12,000 pesos. Apan kun way lapida, 10,000 pesos lang. Subay niini, makalimpyo na sila og 6,000 pesos. Diin ang 2,000 pesos adto kang kapitan, samtang ang 4,000 pesos bahin-bahinon sa mga sepulturero. Si Kapitan Fontanosa nga gikuhaan sa iyang habig sa RTV Balitang Bisdak, miingon nga tubagon lang niya ang tanang aligasyon ngadto sa korte. Sa nahaunang interview sa RTV Balitang Bisdak kang Kapitan Fontanosa niadtong Hulyo, gitataw niini nga walay nadawat nga salapi ang barangay ug ang tanang bayad adto paingon sa mga sepulturero ug sa pagpamalit sa mga materyales. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.